Baki man yun na, di man yun na scam o magpa-picture gaya sila siya o magpa-video ra gani siya o mag-vlog mapuga ning bakia ni. To na, niambak na. Makuyawan ta ning baki diri sa to ang balay kay pati mang pagkadakuha kay sa baki o. Bisita na putag baki diri. O. Pagkadakuha sa baki mo nang binuhi nga baki diri sa kung gipuy-an. Perting tambuka kayo. Kita na punta sa tong binuhi nga baki karong gabi una. Ambot bag-asa ni gikan kay mukalit ra magtungha ning bakia diri sa tuang gipuy-an. Tan-awa bagod ninyo. Ingon ana kadako ang baki diri. Kung inyohang makita o. Ito nang dakuha kaysa baki diri.